verses 40 to 42. Matthew chapter 10, verses 40 to 42. Sige na, ana. Matthew chapter 10. Muna pinakauna nga libro sa New Testament ang Matthew. Sunod na siya sa Malakay. Akong basahon ang verse 41. Matthew chapter 10, verses 40 to 41. Verse 40 day. Okay. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, o ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. Verse 42, og hinumdumi kini. Kadtong nagpainom og bisan lang og bugnaw, bisan na lang, o bisan na lag bugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod. Tungod kay siya akong sumusunod, gantihan ko gayod. Akong usbon og basa ang verse 42. Og hinumdumi kini, kadtong nagpainom bisan na lang og bugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod. Tungod kay siya akong sumusunod, gantihan ko gayod. Ang Diyos magpanalangin sa iyang mga mensahe. Amen? Manglingkod ta mga igsoon. Karon nga kagabion ang atong hisgutan, make room for Jesus. Atagig luna alang sa Ginoo. Gahini og luna alang sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Make room for Jesus. So, gamay nga testimony. Salamat sa Ginoo answered prayer nga nagpray ko, Lord, makauli kog Negros. Nakauli jud kog Negros. And then si Pastor GR na siya gigama nga kawayan nga bay. Duha ra pud to ka kwarto. Gamay nga kwarto o gamay pud nga kwarto. Nya dito mis gamay kwarto gadasok mi tanan, tulog. Bisag bukid duha kay gisingot kog ayaw kakadlawon kay huot kayo mi. Nya sa ka kwarto ang among Father Abraham. Ipapa atong sang kwarto. Din ang katong karaan mong bahay mo'y akong gimisyon. Giguba gyud ako kayo. And then before ko nibalik na ingos Pastor GR, magbuhat yung kog room are. Butangan na kog room ane. Kay sunod ni mong uli opat mo kabuok. Nganong nabilin man imong, mang nabilin man si mami, mang nabilin man ang duha ka mga bata. So magbuhat ko og room. So mo to nga timing san nga kini nga message nga gihatag di Lord sa ako, grabe jud kayo. Wala man ko nagmission og lain nga church kay naara man ko sa church nga gihandle ra pod sa akong mga igsoon. Dito ko sa Tanhay anang pag-abot nako ding diha ko sa Puhagan. But nakita jud nako nga mura kog laing tawo. Tagdon ko nila kayo, alami jud kayo. Anli ang balot. Amo ko sa like anli balot. Salamat dahil po kayo, Ma'am Bere, no? Himaya sa Ginoo. Sa pag-atiman, sunod na, okay? Manodlo, ako kinsay pa, wali, John Ongs. Bansay, manigwali ba? Okay, so, grabe yung kayo. Ito na makaingon dyan ko nga, sa una, kadi kayo ra. Atiman dyan ba? Nami dyan yung mga lagad tas Ginoo. Now, good news kayo ito, nakauli ko. And then naapo ko'y nakitaan nga need na kong iampo sa Ginoo. Akong papa, katanaw, mantingali sila ron. Gining akong papa, grabe ka prayerful. Sige ra jug ampo. Pag uli na ako, wala gyud siya ampo. Nga naman, kay sigig pamati og radyo, mga istasyonan ra bagyos Bohol iyang gipaminaw. Unya, kay puro man na magdautanay sila kaning naa sa istasyonan, mga igsoon. So ako siyang giinan pa kanang magkuhan kag USB unya minaw kag mga wali balik na kasi imong gimbuhaton. Mo daeng maglisod kag lakaw. Mo daeng ni action og di na katikang kay na aday kay gi sige ra sa paminaw gid na mga dautanay sa radyo. Grabe jud kayo kaila gud sa mga mayor sa Panglao, mga deres Tagbilaran. Human ang eleksyon pero giingnan ko niya butari si Danlim. Ano man po si Danlim nga to, Cortez.
Kaila siya mga congressman, naman, kaila siya aning mga governor diri sa ato Grabe jud kaayo nakana gyud ko pa di na gyud ni mao. Mao deng nalatosan ka kay forsaking the first love ya na. Ang mga ingon ana. So make room for Jesus. Ngano man nakita na ako ang message klaro na kayo ba? Nga bisan daig mga Kristiyanon wala na room si Jesus sa ilang mga kasing-kasing. Bisang mga Kristiyanon sulod sa 24 ka oras wag yun nila tagaig, higayon ang pulong Ginoong makasulod sa ilang kasing-kasing anang adlaw. Bisang mga Kristiyano na gikan sa Lunes abot sa Sabado wala gyud room si Jesus sa ilang mga kasing-kasing. Munang ningon dia mga relihiyoso na lang sila. Pero wala na room. And kasagaran mga igsoon kanang dali kang mabalaka o dali kang mahadlok, duha ray tubag ana. Wala nimo tagaig room si Jesus nga moampo ka. Wala nimo siya tagaig room nga mobasa kas iyang mga pulong. Wala siya bahin ba? Wala siya bisag 15 minutes lang. Wala siya bisag 10 minutes lang nga mobasa kas imong pulong. Munang dali kay kang mabalaka, dali kay kang mahadlok. And I tell you, in the book of Acts, bisan pag mumahal ang gasolina, si Felipe gitransport ra ni Lord, pinaagis kilat, sama sa kilat. Ningon ditong nawala si Felipe, kay istorya pa man to sila, atong Yunoko iyang gibaptize, human yung baptize, boom, wala siya dito. Gibalhin na siya glaing dapit. Na ikaw, kako, di mo ta mabalaka, mga igsunon sa may tabo, aning kalibutan na, kay nag-alagad man ta sa Diyos. Ang Diyos nga tagiya sa tanang butang, ang Diyos nga nag-imo sa tanang butang. Ang problema lang, gamay, wala na nato siya tagaig luna. Wala na nato siya tagaig bahin. Bisan sa Malakay, ningon siya, ihatag niyo mga halad, mga kanapulo, so naibahin si Lord. Sa ato nga time, dili ba day ka makahatag pod? Kung taas kayo tag time, katong, lami kayong sundo ng mga teleserye, no? Taas kayo tag time diha. Unsa pa may lain? Kanang mga walay, katong ako, mutan-aw ko kanang NBA, pero mga kuan ra ba? Unya, halos tanang duwa, gusto ko mutan-aw, muna nakaila ko sa mga player, pero di tanan. Sa pamailain nato, gitagaan gyud nato nag time. As I said, kung normal kang tigamit og cellphone, ang pinaka ubos nimo nga oras nas 11 hours to 12 hours nga na-consume nimo sa cellphone. Kung imo nang totalon sa imong 24 hours. Pero kung addict na ka mo labang kag 15 hours. Pero kana nga 24 hours nimo, naabay ka Jesus nga imong gilahi diha. Naaba kay gigahin para sa Ginoo. Nga kani nga time igahin ako ni minaw kog mga music para sa Lord. Kini nga time igahin ako ni parang na ako'y usa ka chapter nga mahumarong adlaw. Because redeeming the time, nagkalisod ang kamaot ang mga kapanahunan, and then wala na ilaing maayo gawas sa nasulat sa Biblia. So tagaan nimo ni room, tagaan nimo ni space, tagaan nimo time, tagaan nimo gigayon nga mubasag yung gani. Tagaan pa nimo time nga moampo ka. Lack of promises kanang tawo nga kulang sa mga saad sa Dios, kaalam sa Dios, dalian ang mataranta, mahadlok, mabalaka. Pero kabalo na siya kung sa mga saad sa Ginoo, si Lord may nagbuot before nagsugod akong kinabuhi na si Lord. So karon nga kagabion, ang challenge ni Lord sa kada usa nga niya karon, og sa tanan nga maabot ani pinaagi sa Facebook Live, sa YouTube, si Lord naghangyo gyud sa kada usa nga mohatag gyud tag room sa iya. Naagid ta. Ingon siya sa katapusang panihapon, lakaw una dito, kamunduha pag una mo. Unya na mo'y makit ang galukdo og kanang yutang kulunon nga sudlan nag tubig, sunod anak niya. Ingna siya nga andami ko asa ang room para namo. So dapat jud na ay room ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. No, na say space. Nakaihatag sa iya. Kining atong gibasa karon, ang Matthew chapter 10, kuan ni siya kanang sitaw kana misyon. Gipadala niya ang mga tinun-an. Sa katapusan, before nahuman ang chapter 10, iyang gisulti ningon siya nga kung nay mo dawat ninyo panalanginan. Akong sumusunod man mo, kung mudawaton mo nila, kanang nagdawat ninyo, akong panalanginan. Kanang naghatag ninyo room, kanang mupakaon ninyo, kanang muhatag ninyo space, kanang mo accept sa inyo, kanang mulingkod maminaw sa inyo, ako ng panalanginan. Kabalo mo, dili
mga magtotoo ang giingon ni Lord ngayang panalanginan ko mo dawat. But sa atong problema karon, maminaw ka, bisan sa mga kasimbahanan, bisan sa mga Christian na nga mga churches and mga magtotoo na sila, wala na sila'y room, wala na sila nagdawat. No? Bless ko kayo ning duha kay bisag. Naaragod sila na dire. Ang ilahang basahon kanang naa sa cellphone kay hayag ba na nya dagko kayong litra. Buntag magkalingaw na silang mother og si daddy. Daddy may tawag. Kalingaw gyud na sila basa mabuntag. Kasi odto o kanang ingarong padong napud matog. La binasahay jud sila. Oh, thank you kay nadasig ta ana kay ang kada usa gyud mohatag minggod tag space, room para sa atong Ginoo, para sa iyang pulong. Amen ba? So ingon si Lord pagsulti in verse 40 kay iya man ning gipadala ang 12 ka mga tinun-an. Ingon siya sa verse 40 abot sa 42, ingon siya nga, ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab sa nagsugo kanako. Muna gisulti ni Jesus ngadto siya mga tinun-an. Ang nidawat nimo, nidawat nako, kay nidawat man ka, nidawat mo siya nimo, so nidawat siya nako, so nagdawat po siya sa amahan nga mao'y nagpadala nako. Amen? So, naay mga time nga makadungog tagwali nga sakit na kayo. Sakita po ni si Mambere Muwali, oy. Sakita po ni si Brad Muwali, oy. Brok si Kinsa. Nga na, no? Pag ingana ang imuhang, sa tawag ka na, gibati, ingana ang imuhang paagis, pagdawat, pulong sa Ginoo. Sa tinuod lang, wala ka ni dawat. Wala ka ni hatag o room. Pero kung imo nang gidawat mga igsoon, na kay panalangin. Verse 41, ang nagdawat sa usa ka propeta, tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab og ganti alang sa usa ka propeta. Kadi na pwede mga igsoon kung kanang ang pulong sa Dios mahimong bakak. Siya may gasulti nga kini alagad sa Dios, kini pulong sa Ginoo, kung imo ning taga-agrum, kung imo ning dawaton, na kay madawat. Amen? And then ingon diha, ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab og ganti alang sa tawo nga matarong. Paminaw pag-ayo. Sa ilang pagpadala og espiya ngadto sa Jericho. Jericho ba? Dunay usa ka prostitute nga babae nga gihinganlag Rahab. Siya ngalan? Rahab na lang kay minisayon na to. Na kini si Rahab mo ni siya ang nidawat sa duha ka espiya. Gani gipangita to pero iyang gitaguan. And after that iyang gipaiskapo, unya nagsabot sila nga inigsulong na ninyo aning among dapit, inyong sunugon pamatyon ang tanan. Unsay kasiguruhan nga maluwas ko? Kadtong iyang gidawat nga duha ka espiya nga gipadala niingon pagsulti, pagbutang og pisi kolor pula sa imong bintana. Scarlet yarn ba to? Giingon dito. Kanang pula. Inig-abot na mo diya, dili ka na mo apilon ang imong pamilya. Taugatanan, imong mga relatives, ang musulod sa imong balay, maluwas. Kaya naman dito tong pisi nga ilhanan. Ingon ng Bible, ang nagdawat sa taong matarong, makadawat o gantis pagka matarong. Susama nga si Rahab, bisan siya, unsa sa kadautan, gidawat niya ang duha ka espiya, og naluwas siya. Nasabtan na to? So pagsulong nila dito mga igsoon, gisunog nila, gilumpag nila, gipamatay sila, pero doon na siya usa ka balay nga giluwas o balay na sa prostitute nga si Rahab. Kanya wala ni mo na ibawi nga si Rahab mga igsoon, naabot siya sa genealogy ni Jesus. Nga naman to? Tungod kay nidawat siya. Pagka ikaw kabalo kang gikan ni sa Ginoo, dawatan na, bisan pagsakit na. Kabantay ka mga igsoon nga nunay pagwali o niya ang imong makadungog kas pagwali. Sa man ay kanunay ra ako'y gilabtan na ne. Kanunay ra ako'y gitarget. Kanunay ra di akong giigo. Di kanunay di ako'y giigo. Kanunay ra ako'y giigo ingana bitaw. Pero sa pagkatinuod lang nabi kay ganti kung imo nang dawaton. Ingon diya ang nagdawat sa propeta tungod kay siya propeta, ang gantis pagka propeta maangkon niya. Ang nagdawat sa matarong tungod kay siya matarong, makadawat usab siya sa gantis pagkamatarong.
Now, ang atong Lord Jesus Christ, matarong mga igsoon. Munang ato siyang gidawat, gimatarong sabta sa Diyos. Munang nagbarug ka sa tubangas Ginoo, nagdayeg, ang nakita sa Father, si Jesus, dili si Jemar. Kay gidawat man nimo si Jesus, so ang pagkamatarong ni Jesus mo, may naan mo. Mo bitaw ng issue ng palupangutana. Sa mo ni maimpirno ko. Gidawat man kanimo si Jesus. Malang naana nimo ang kaluwasan. Nga naman, si Jesus man ang kita sa imong kinabuhi, di na ikaw. Asabta na to? So importante gyud kay ni mga igsoon. Matag adlaw na nawag si Lord sa imuha, nanuktok siya sa imuha, naghangyo siya sa imuha, pero sige na to siyang gibalibaran. Nya kabalo ka ang imong rason, busy kayo ko, kanang imong gikabisihan, ilabay ra na sa gawas. Ibilin ra nato dinhi sa yuta. Pero ang imong gibalibaran nga wala nimo hatagi og room, wala nimo hatagi dapit, mao ang walay katapusan kinabuhi mga igsoon. Munang dapat nato masabtan gyud ni. Sa verse 42 ingon siya. Tanawang verse 42. And whoever give just a cup, panalanginan jo kas Ginoo rek, kada nako wali diri na jo ko tubig. And whoever gives just a cup of cold water, di mamugnaw. Bugnaw gyud na. No? And whoever gives just a cup of cold water to one of these little ones because he is a disciple, I assure you, you will never lose his reward. Sa Bisaya pa mga igsoon bisag, igo lang nga nakahatag og usa ka basong bugnaw tubig ni anang tawhana og kay tungod siya alagad mas Ginoo panalanginan ka sa Dios. In 2 Kings, ato ta sa 2 Kings. In 2 Kings mga igsoon, dunay usa ka propeta ang iyang pangalan si Eliseo. Disciple ni Elias. Sa English, Elisha. Maglibog unya mo ha. Kana si Elijah, maunay discipler, maunay nagtudlo ni Elisha. Ang Bisaya sa Elijah is Elias, o ang Bisaya sa Elisha, Eliseo. Karon ang atong isgutan, si Propeta Eliseo. Nata diha? 2 Kings chapter 4, verse 8 to 17. 2 Kings chapter 4, verse 8 to 17. Naanata? Usa ka adlaw ni ana si Eliseo miadto sa Sunam. Diin nagpuyo ang usa ka babae nga dato. Okay? Sa Sunam, dunay nagpuyo ang usa ka babaeng dato giadto ni Eliseo. Nabata, amen? Giagda siya sa babae sa pagkaon. Busa, matag-agi niya ni antong dapita, muhapit gayud siya sa balay sa babae aron pagkaon. Nanghingana din eh. Abi sa kape ra gani, panalanginan kay itong bugnaw nga tubig, samot nagkape. Kamo anaran ninyo na ba? Pagbutang na dyan mo ka ng kape sa inyong bahay, kamay niya, ininit tubig. Nay mo agi, bisag digod mga kape ba? Usa naman na sa mga kanang bitang gitawag na to pag-abi-abi Pilipino nga kinaiya mga igsoon, maabi-abihon. Amen. So kada adlaw inig moagi ni siya dingon kada adlaw. Matagi gayong moagi sa dito, mohapit gud sa aning balayag mo kaon. Ano tas verse 9. Og ang babae mingon sa iyang bana. Okay? Nasabot ko nga ang tawo nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tawo. In Matthew chapter 13, dunay upat ka klaseng yuta nga gisgutan sa sambingay. Ingon siya na yuta nga bantok, na yutang tunokon, na yutang batuon, pero na ay yuta nga maayo. So maunay tamnan aron makadawat kag harvest. Kining babayhanan na-realize niya, kani bang tao ba nga magsigil hapit diri sa atong balay? Nasabtan ako nga maayo ning yuta. Ato ning amumahon, ato ning atimanon, ato ning tamnan. Tanawa, ingon diha sa verse 10. Maghimo kita gamayng lawak dito sa ato og butangan ta kinig higdaanan, lamisa, lingkuranan ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Kinsa diha mga gibugatan ningong amen. Kinsa na mga problema diha ingong amen.
mga balatian, mga bayronon, tanan, nakapabugat nato, kabalo ka ang Diyos nangandroy, nga ikaw kakong makapahulay. Di bigi pasabot, pastor, mahuman akong problema, makapahulay na gyud ko. Dili. Makapahulay kag bisag naa ang problema ha, tungkong mo salig ka sa Dios. Itugyan nimo sa Ginoo tanan. Ang kalinaw nga mulapaw sa tanang panabot sa tawo, manalipod sa tong kasing-kasing, so bisag naa kay problema hinano kas pagkatulog. Ang babae naguna-una siya, iyang ginayang bana, nasabtan ako nga kining tig-agi-agi diri. Something na gahom sa nagbuhat sa langit ug sa yuta, naa niya. Ato ning mumahon, ato ning atimanon. Gaman nato nig lawak. Muni na hitabo. Ingon si Pastor GR, gaman ka na kog lawak. No? Sige ra man siya himo-himo mga lawak. Gaman ka na kog lawak. Ang giuli nimo, na may butangas yung gamit, na may kakatulugan. Nga na siya. Gaman og lawak. So gaman na to nig lawak. Na kurat ni, kulba ni. Onya, ingon diha nga, maghimo kita gamay lawak dito sa atop, butangan na to ni, iyang gikumplito. Higdaanan, lamisa, lingkuran og suga. So kana dayang mutabang ta mga igsuon, kutob gyud sa atong maabot, no? Hello? Nahinumdum ko mga igsuon nga pag-abot sa tangke. Mutana si Sir Joaquin, asa nang tangke? Akong gipiksuran, akong gipada niya. Ano naaram na siyuta? Zamo ra niya ning i-install, sir. Tugan mas tinuod ba? Napa may budget wa na? Na, pero murag. Kuwang siguro ni. Nga padala na po siyag para sa stand. Dugang ato. Muot yung kay ko. Nadawi nga na mga igsuon nga, dili lang yung butangag room. Butangan yung lamisa, butangan pag yung sa pakanon pag yung naatanan. Wala siya ka problema. Nga sa pagkatinuod lang, kining babayana ang iyang agihimo, dili ni katandi sa mahimo sa Dios diha kaniya tungod ani nga propeta. Akong husband. Kini nga babae na hatag niya pagkaon, kapahulayan, lingkuran, lamisa, suga, tanan. Pero ang mahatag sa Dios diha niining maong babae labaw pa kaysa sa iyang nahatag ngadto sa propeta nga sulugoon sa Dios. Tan-aw nato ni verse 11. Usa ka adlaw ni ana mihapit ang propeta og misulod sa lawak og mipahulay didto. Onya, miingon siya kang Gihase. Kato ni si Gihase, yan yung sulugoon. Kato maning nataptan og sangla, tungod kay hakog sa mga butang kalibutanon. Si Gihase aning time, tarong pa. Kanang nasimunta pa, natarong pa karon. Hangtod, tarong ka ha? Sulti, kayo na may musugod sa pagpangalagat. Tarungon kayo. Lamion kayo sa pagsugod, pagpangalagat, nagabos panahon. Mauyon. Okay? Ingon says verse 11, sa kadlaw ni ana, mihapit ang propeta og misulod sa lawak og mipahulay didto. Alagad ni sa Dios, amen? Verse 12, unya miingon siya kang Gihase ngayang sulugoon. Tawga ang babaye. Og sa diha na ang babaye, verse 13, si Eliseo miingon kang Gihase, pangutan-a siya kung unsay atong mahimo kaniya. Agig balos ayang nahimo kanato. Aduna ba siya'y buot nga ipasulti ngadto sa hari o sa pangulo sa kasundaluhan? Yang ginas Gihase, kana bang babae ba? Gatiman na bagitag ayo ana. Wala man tay usa may itong mahimo na. Ingna siya kung unsay atong mahimo para niya. In fact, no need. Nganuman dato kayo ning babayhana. Di na kinahanglan pag ingna siya kung siya atong matabang niya. Dato man kayo ni siya. Ang babae mitubag, hamugaway na ako sa akong kahimtang. Dinhi uban sa akong kaugalingong katawhan. Dinhi sa among dapit, okay na ko. Relax na ko. Kauban ako ang mga lumulupyo anin dapita. Verse 14, si Eliseo miingon, unya, unsa may mahimo nato alang kaniya. Iya, giingnan si Gihase. Si Gihase mitubag, wala si anak og tigulang na ang iyang bana. Ana ay apan. Wala si anak og tigulang na ang iyang bana. Kini nga statement ni Gihase, nagpakita ni sa mga imposibleng butang nga kung atong itugyan sa Ginoo, walay imposible.
So di na ni mga anak, tigulang na, di na kaanak. Parang, og sige hasi, mo ingon, wala siya anak, og himalat yun na ang ihang bana. Kaya tigulang naman. Di ba? Mingang kinabuhian ron. Then, in verse 15, ingon siya, si Eliseo, miingon. Tawga siya og balik, og sa diha na ang babae, verse 16. Si Eliseo, miingon. Sumad karon, unsa maron? John 21, John 22. Sumad karon. Nigbalik na ako, next June 22, 2023. Ingon siya, sumad karon. Magkugos ka nag-anak nga lalaki. Allah! Magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babae mitubang, dili, propeta sa Diyos, ayaw ako kumidyahe, ay kog tiawe. Muna yung gitubag. Sabot mo ng word nga ayaw tiawe? Ayaw engkantohe? Dili, oy, ayaw kog joke-joke ba? Ayaw kog kumidyahe. Ingon siya nga, no, my Lord. Kining Lord nga gamay nga L, it means master. Okay? Man of God, do not deceive your servant. Ay kog ulu-uluhi. Ay kog paganahi. Tiguwang na kumbana. Ha? Ni maho mga lang itong hagunoy. Sa verse 17, apan nanamkon ang babayi og nanganak og lalaki sa gitakda nga panahon sumala sa gitagda ni Eliseo. Confirm? Matthew chapter 10, 41 to 42, 40 to 42, confirm? Ngang nagdawat sa propeta, makadawat og ganti tungod sa iyang pagkapropeta? Amen? Gimuan niya groom, si propeta Elias. Now, kinsa man si Elias, ikumpara ni Kristo. Munang everyday nagsigi, every time nga naay wali din ako dyan mong ingnon, tagaig panahon mo basa mong Biblia. Shhh! Dungaw, manggani og swertres, bisag di na mo pusta. Mungutana pa magani ka usin, gawas Brad. Narambulan mo yun. Akong, pastor, wala ako ni posta mo, abay na lang ko. Muhatag manganit ag panahon diha. Muhatag manganit ag panahon. Sa atong kaugalingon, mga kababayinan, tagpila mo ka oras man namin be, tugas tinuod. Mag-retouch, pagani. Hatag manganit ag panahon, tangtang aning mga buling sa tong kuko. Muhatag manganit ag panahon para sa itong mga hayop, kuyugan ni mga hayop dito na nibsib. Magbakiro, may tawag ana. Hatag ganit ag panahon diha. Ngay usa ka batan-on nangayo siya og sa to? Ngayo siya og jis sa iyang uncle, tagay kog jis. Wala ko'y kwarta doy, kay wala ko'y niyasap siya, jis ra gani tagay ko. Ang igagaw niyang babae, niingong, wala na ikahatag si uncle, nimo. Niingon, batang laki, nga naman, kay iya nang nahatag tanan sa iyang ex. Wala no? Wala nakagets. Hatag man ganit sa tao, tanan gani atong ihatag sa tao. No? Bisan ganig di kasugtan sa imong ginikanan, mulakaw ka kay date ninyo ron. Pero makig-away man gani ka sa ginikanan kay gusto ka mohatag og panahon anang tawhana, nganong dili man ta makahimo og makahatag og panahon, makahatag og room sa atong Ginoong Hesukristo, knowing nga sa Bible may mga langyaw nga giabi-abi nila. Tungod sa ilang pag-abi-abi, pagdawat, paghatag kapahulayan, paghuhugas sa tiil, paghatag og pagkaon, nakadawat sila ganti. Usa ni anak kining dato kayo nga walay anak, tungod sa iyang pagdawat, nakabaton siya ganting, nakabaton siya anak. Gani na dubli pag yun ni. Nakadawat siya anak plus miracle because after this namatay maning anak ka. And then iyang giadtong propeta gikasaban niya, imo kong gilipay sa makadali, pero nadubli na nun akong kasakit. May pagwala ko nimo tagay anak, kaya nga akong kasakit, morang wa ko'y anak. Nya karon gitagaan ko nimo anak, nalipay ako, gikuha man, dubli na akong kasakit. Pero kining babayhan na nakakita siya sa milagro sa Dios,
Duha. Kadtong gitagaan sa anak, sunod gibanhaw ang iyang anak human namatay. Kita nato ni mga igsoon. Ordinaryo ra ni silang mga sulugoon sa Dios. Unsa pa ka siya nga Dios nga ni ani nagyud di gyud ta kahatag. Di gyud ta kahatag. Kay mao man ni rason sa uban nga busy kayo ko, di gyud ka basa. Busy ko sa trabaho, Sharo. Ngano di ay pag-abot niyo dito trabaho hangtod sa imong pagpauli, katrabaho ka? Wala gyud break time nga maniud to? Imposible kayo na. Kabalo ka mga igsoon, kanunay tang nag-ampo og mga pabor panalangin sa Ginoo. Pero si Lord do na siya mga pagtulunan sa Biblia nga maoy susi nga maangko nato ng pabor og panalangin. Pero unsaon man wala man tay room para ana. Sirado ang pultahan bastag para sa Ginoo. Pero para sa mga butang kalibutanon labi na yung mga pagpakasala, abri kanunay. Kanang Facebook ron nga wala na filter. Tanan dito mga sayo-sayo tuwa dito. In kanunay kang naghatag og panahon diha. Kanang sigig tambay diha sa social media, sigurado ko nang sulod sa utok ana kasing-kasing kana mga butang nga na social media. Pero pangutan-on nimo na kinsay sulugoon ni Eliseo. Moingon na siya si Elias. Wa ka basa sa 2 Kings chapter 4. Napabata, amen? Nagikapoy na mag amen ba? Sige lang. So, nakabaton siya og anak. Atong atuon sa Genesis chapter 19. Genesis chapter 19 verses 1 to 11. Kini nga tayma hugaw na kayo ang Sodoma og dunay pamilya ni Lot nga nagpuyo ditong luwasonon tungod ni Abraham. Tungod ni Abraham nga higala sa Dios, si Lot nga pag-umangkon ni Abraham nga nagpuyo sa Sodoma buot luwason sa Dios. In chapter 19 verse 1, ingon diha, sa pag-abot sa duha ka anghel, unsa ni abot? Dito sa Sodoma, nianang pagkagabi naglingkod si Lot dito sa ganghaan sa syudad. Sa pagkakita gayod niya sa duha ka tawo. So ang iyang nakitaan duha ka tawo, pero anghel ni nga gipadala sa Ginoo. Amen. Mitindog siya og misugat kanila, mihapa siya sa atubangan. Verse 2, og miingon, ani ako aron sa pag-alagad kaninyo kun mahimo, hapit kamo sa akong balay. Makapanghimasa kamo didto og adto matulog. Ugma sa buntag makapadayon kamo sa inyong panaw. Apan mitubag sila, daghang salamat na lang, anhira kami matulog dinhi. So kini si Lot na siya kasing-kasing moalagad, moabi-abi. Adto ta himasaan ako yung tiil, makakaon ka mo, makainom niya, makapahulay mo. Pero nitubag ning duha ka tawo nga in disguise sila. Ningon sila nga ayaw lang anhilang mi dinhi. Sa verse 3, apan mipadayon gayud si Lot sa pagdapit kanila og sa katapusan miuban sila kaniya ngadto sa balay. Naitawo mga igsuon nga manampit pero basog di nimo kaon. Nga na ba? Dai kaon ta. Muduol pro ni ron. Nga na og kasuway mo. Kasuway mo? Kamu ba di mo mangangko nga na bitaw sahay? Dali kaon ta ba? Ya mo tinuod nagduol, maglungag sa ta. Suway ka ng mangagda ka nga uban ta. Pero nasi mong kasing-kasing, huy, basog din mo uban. Kusog ra ba ning mo hamal? Hamal. Naapa mo? Kining pag-abi-abi mga igsuon ka na bang di ka mosugot nga balibaran gyud ka? Hello? Sa Negros. Bugnawan ko ng mga dapita. Ito magyato ang sugungon. Pag muingon ng kape gyud ka. Pag abot nimo dito, humana kog kape. Di gyud ka pwede, di ka kape kay gitimpla naman. Sa dito pa ko na-assign, usahay katulog o kakape sa buntag, o uban iyabunan ako. Nga naman, ang kanina pamilya, pastor, di ay tinapay pastor na kape. Sunod na po, di tinapay na kape. Sunod na, nya, inikahapon before ka mo pauli, kay Domingo, Sabado, rin mo makasaka. Inikahapon na ng Domingo, before ka mo pauli, magbisita pa ka, kape na po. Unya, di yun mo sugot na og balibaran.
Muna'y klarong pag-abi-abi. Kaya usahay, mangyaya ata ba? Mangagda ta, pero ang atong kasing-kasing gaingong, ayaw tawag, basog mo balibad ni. Now, kini nga, kinaiya ni Lot, mga igsoon, nindot kayo ni. Ati ka pa, ayaw mo din kay bugnaw kayo, panuhuton mo din. Ato lagi ta kay, lutuan mo na ko dito, na ako'y kuan dito, giandam. Na ako'y giandam. Kuan ta dito. Naay habol ditong humot kayong naptalina. Dugay na to sa kaban, para itong naibisita. Ito tas bay. Without knowing, paminaw, wala na sayod si Lot nga ang duha katawo mga anghel o ang misyon gyud ay sa duha ka anghel mao ang pamilya ni Lot. Si Lot gyud ay ang tuyo. Hello? Padayonon sa nato ni. Nagpaluto si Lot apan walay patubo. Walay patubo. Ano bang pan nga walay yes? Og naghikay maayong pagkaon alang kanila og nangaon sila. Sa wala pa manghigda ang mga bisita ni Lot, ang iyang balay gilibutan sa tanang mga lalaki sa Sodoma, batanon og tigulang. Gitawag nila si Lot, gipangutana, hain ba ang mga lalaki nga anaa matulog sa imong balay, dada sila sa gawas aron makighilawas kami kanila. Tanawa ra guni ang syudad ani Sodoma, grabe kadautan. Nga bisan mga di na sila makighilawas sa mga kababayenan. Ang mga lalaki dito, mangitag mga lalaki, ilabi na mga langyaw mo, ilang pangripon. Na nakitaan nila ning duha ka anghel, nga in disguise tawo sila gitsura, nga nisulod sa balay ni Lot, giabi-abi ni Lot. That is why sa tumang gabi, giadto dito ipagawas na diri kay amo ng ripon. Grabe kadautan kayo ning dapita, no? And then ingon diha sa verse 6, si Lot migula o gisirhan niya ang pultahan, mingon sa kanila, mga higala, ayaw in tao ninyo himua ang maong mangilad nga mga buhat. Kung gusto kamo, aduna ako'y duha ka anak nga dalaga, dadon ko sila ngana kaninyo, o kamo na'y mahibalok kanila. Apan ayaw in tao ninyo hilabti kining mga tawhana, kay mga bisita ko sila, o kinahanglan nga panalipdan ko sila. Kanadayang mo tuloy sa imong balay, ikaw mo'y manalipod, anak. Napakadiha? Napata? Musugot na lang si Lot, ngayang mga anak, ngayang ipare. Kaysa aning duha ka bisita. Grabe kayo, no? And then, atong padayonon mga igsoon, kay ako raman nga, kanang gibasa, verse 9. Apan miingon sila, ayaw pagpanghilabot sa among pagabuhaton. Dili baya kataga dinhe na tagidawdaog na di kataga dinhe. Kinsa ka ba nga magbuot kung unsay among himuon? Hinumdumi si Lot kuyog maning Abraham sa ilang pagpanaw. Naabot sila ning dapita. Onya, ayaw kami babagi aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga kadaot. Unya, gitulod nila si Lot og misaka sila aron gubon ang pultahan. Apan gibira si Lot sa duha ka tawo nga dito sa sulod o gisirhan nila ang pultahan. Unya, gibutaan nila ang tanang tawo dito sa gawas aron dili sila makatultol sa pultahan. And ato pa ng padayunon para praise the lang for the sake sa atong time, grabe na, ato ng gabihon na hukman na gyud. Ingon na dayon ang duha ka anghel. Ikaw, imong asawa, inyong mga anak, o ang ilang mga pangasawunon, ang mga pamanhunon. Biya man ang dapita kay dili sunog mo kapel. Malaglag mo ani. Badlongon gani ka mga igsoon patuo ba? Kay wa ba ka kabalog last na nga badlong. Napa mo? Last na nga badlong. So mo to nga gadugay-dugay man gyud ni si Lot. Ang duha usab ka pamanhunon sa iyang mga anak di pod manguyog. So gigunitan si Lot og ang mga anak niya sa anghel og dagan sila, didto sila sa dagan sila padung sa Zoar. And ato nakita ang asawa ni Lot ani nga time nilingi. Naigo siya sa kalayo, nahimo siyang daw asin asupre, gahi siya, nasunog, natumba siya. Baon sa may ilang naangkon sa ilang pagdawat ni ining duha ka tawo. Wala sila kabalog kinsa ni, nga ilang giabi-agi, gitagaan nila groom, gipadayon nila, gipakaon nila, giatiman nila. Gani ila pang gipanalipdan. Unsa may ilang nadawat, giluwas sila. Because kung wala to nila dawata, wala man sila kabalong mo to yung mag-rescue nila. Sila maapil, kasunog.
sa diyang paulanan og asupre kalayo ang Sodoma Gomora. Nen kato sila mga anghel lang tong sulugoon sa Ginoo. But gidawat sila, that is why nakadawat sila og ganti. Nadangko nila ang kaluwasan. Wa sila naapil og kasunog kay ngano gidawat nila ning mga sulugoon sa Ginoo. Unsa pa ka ang Ginoo mismo? Pastor, gidawat naman ako sila. Si Lord, Pastor, nisabat ko atong prayer. Lord Jesus, come into my heart. Katong nga, sinner's prayer ba? Katong pagdawat ni mo ni Lord. Gidawat na ako siya, Pastor. Katong imo kong gipasunod og ampo ba? Ginoong Jesus. Ginoong Jesus. Gidawat ko ikaw. Gidawat ko ikaw. Pero sa pagkatinuod lang, karon nga Kristohanon ka, gidawat pa ba nimo siya matag adlaw? Matag adlaw. Sige kag sayang-sayang kabalo ka ang imong gihagoan rong adlaw, sunod og mahurot na. Pero ang mga pulong nga imong gidawat, imong gibasa, imong gitun-an, nung nanalangin ka, nag-ampo ka, nagkaton kag mga awit para sa Ginoo, you're making room for Jesus in your heart. Pero kung wala na ganin na mga igsoon, dali ka mabalaka, mataranta, mahadlok, Kristohanon ka, pero imong lawas na abot sa church, imong kasing-kasing kung una kalibutanon. Now, tanawon nato, tinuod ba na mga igsoon giprove. Hebrews chapter 13 verses 1 to 2. 1 to 3, sorry. Hebrews chapter 13 verses 1 to 3. Ingon diha. Padayon na sa inyong, padayon na ang inyong paghigugmaay. Ingon nga mga igsoon diha kang Kristo. Verse 2, tanawang verse 2. Hello? Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga langyaw, dumudoong. Diha sa inyong balay, may pipila nga naghimo ni ana og wala nila hibalo nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Di ba? Confirm? Gibasa nato si Lot? Abi nilag tawo ra, duha ra to ka tawo, pero mga anghel di ay ang ilang gihatagag room, ang ilang gidawat, ang ilang gipakaon. In verse 3, hinumdumi ang anaa sa bilangguan sa mga daw na bilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nag-antos sa mga nag-antos usab kamo uban kanila. Because kining nga mga pagpahimangno mga igsoon ni contradict ni sa 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 3, 1 to 5. Nga mga tao hakog maguna-una na lang silang kaugalingon og sa kwarta. Gani karon og naay di kaila basig scammer ni. Basin og budol-budol ni. When I went to Loon, first time namong adto dito 2015. 15, yes. Adto mi sa Loon. Pagsulod gyud namo sa bahay lang Pastor Ross, di pa man na siya wa pa siya nagpastor ato nga time. Pagsulod namo something na pa siya sa kusina unya si Russell na adiha. Lingi-lingi ko ang ilang sala pataas. Pataas ba? Inga na ilang sala. Kakita man ko gitar, kita po ko keyboard, na po yung mga speaker. Akong gikomedyahan dayon si Pastor Jose. Pastor, kumpleto gamit o pwede na ito magsugod ron. Nakadungog si Ate Rose, Pastor Rose. Tingon siya pagsulti nga, sa mga tawanan, mga budol-budol man tingali ni. Karon pag gani sila abot ring magsugod siya, magsugod. Na, pero giabi-abi gihapon. Na wala ka kabalo nga ang imong gidawat, lahi nig tinuuhan, lahi nig wala na to dawata, pero mauda ito, gipadalas Ginoo, gunsay naa nila, atong madawat. Sila may kaluwasan, karon na po tayo kaluwasan, atong gidawat sila. Sila nagdala sa mensahe, naghatag na to kagawasan, gikan sa kapo sa sala, o atong yung naangko ng kagawasan. Kay tinuod man mga igsoon. Nga kung imong dawaton, di gyud ka makaikya sa ganti sa pagkamatarong kung matarong imong gidawat. Kung propeta, gadala gahom, di gyud ka ka-iskapo sa gahom niya ng maong propeta, tungkol kay propeta man siya nga imong gidawat. Sad to say, mas daling dawaton ng muadtos niyong balay, Brad, wakay lingaron tong ita. Paano ba? Kanang, kurom na, kurom. Para yung siguro, manghapit pag yun, gani. Magmotor ba? Ato sulungos, Roger ito. Sulungo na to dito si Rodrigo. Kunyari, di mo na yung tong kay kung ikaw ra o niya way lain, di man po mo makurom, di mo kadua. And duha na daan, pag abot na dito,
Dire. 20-20 sa. Ginagmay raw sa. Dali kayong mudawat. We give time, naghatagtag panahon. We give rooms, we give food, we give water sa mga chismosa. Tinuon nino. Pero ang Ginoo wala na to tagaig panahon. Naimatas yung balay magdalaog kanang mga marites. Ano po nang gingalan sa marites, no? Ang mari unsay latest. Og marites imong ngalan karon luuyan nimo oy. And we give time. Muhatag yun tag panahon. Minaw tag radyo, dili yun ta mo palong sa radyo o dili magbayang magiliw. Perlas nagsilanganan. We give time. Pero wala na to dawata ang pulong sa Ginoo matag adlaw. Wala ta may basa sa iyong mga mensahe matag adlaw. Kabalo mo, maulawan na bagyutan eh. Kaya na yung mangutana na to, uy, Christian na ka? Dugay na ka na Christian. Yangod-yangod, pag ka, mga 17 pa akong edad. Sa to pa, 27 na katuig. Pagpangutana, kisa sa lugoon ni Eliseo. Si Rick. Uy, magbantay kita kinaman siya magpakisos Na magpangutana ni mo. Maubita ang mga igsuon nga nag-challenge ko nga mubasag kita ito ning humnon. Thank God na nako sa Hebrew ron. Nula, hapit na. Balik na po ni ron. Challenge man ni nato kay dili man ni trabaho pastor. Dili man ni trabaho rag pastor ning makigrelasyon sa Ginoo kita man ni tanan mga igsuon. Nga mo hatag yutag panahon para sa tong Ginoo. So ang verse 2 gipamatud-an sa time ni Lot. Nga ningon diha, gani ang uban kanila, nag-abi-abi, nagpakaon, nagdawat, naghatag og room. Ug wala nila hibaw nga ang ila din gipadayon sa ilang balay, mga langit nung binuhat, mga anghel nga gipadala sa Dios. Dili ni nagpasabot mga igsoon, ang pinaka-concern gyud nato diri karon is si Kristo ba gipadayon nato sa atong adlaw-adlang panginabuhi. Kada adlaw na lang gyud ka nakaampo, kada adlaw wala na lang gyud ka nakabasag pulong sa Ginoo. And then madomingo ra ka maka-abri og room, makahatag og panahon. Madomingo ra ka makadungog pulong sa Dios. And next Sunday limtan na nimo ang wali. So dili gyud ta katubo. And then we are praying, Lord, tagay mig reward, tagay mig blessing, tagay mig ganti, angat mi Ginoo, panalangini mi Ginoo, paswaga mi Ginoo. Ang pangutana naabay room si Jesus sa kada adlaw sa imong kinabuhi. Niun sang dato nga babay, timano na to matag adlaw nag-agi matag adlaw na ay pagkaon siya. Ikaw, matag adlaw pakanay mong kaugalingon sa pulong sa Dios. Hatagig panahon ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios. Nga mo ampo ka. Kanang manglaba ka lami kay nang ipaminaw og wali. Kanang gahigda kang di pa kakatulog, lami kay nang ipaminaw og wali. Kanang break time ninyo, ang uban gatungit, ang uban nagtanaw mga pornography, mga bastos, mga hubo-hubo, ikaw, gaukab sa imong Bible. And kagahapon, chapter 22 ka, karon chapter 23 ka, ugma, chapter 24, na ay nagbalik, walay nasayang. Ang nasayang lang, kung wala nato giaplikar ang pulong sa Diyos. Mojo na, mga igsoon, pinakasayang. Balikan na nato mga igsoon ang Matthew chapter 40. Chapter 10, sorry. Matthew chapter 10 verses 40 to 42 og mag-closing na ta. Ang nagdawat kaninyo. Ang iyang mga tinunan ang gisultihan ani nagdawat usab kanako. Ug ang nagdawat kanako nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Kung imong dawaton nga mensahe, imo ning i-apply, imong gidawat ang Ginoo. Walang nimo ang Ginoo gidawat nimo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. No? Niabot na gyud ta sa punto nga ang mga wali di na matagad. Pero makadungog kag istorya silingan nga gidaot ka, grabe kay kamo tagad.
And then magpray kang panalanginan kas Ginoo. Oy. Baliktad naman na siya. 41, ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab og ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab og ganti nga alang sa tawo nga matarong. Verse 42. Og hinumdumi kini kadtong nagpainom og bisan na lagbog ng tubig. Si Lord, wala man na yung pangayua. Wala man ingon si Lord nga, anak, gikan karon pagmata, hangtod pagtulog nimo. Bible reading ra ka ha? Bug ng tubig ra, os kabaso ra yung ipangayo. Lingkod sa kadali, nak, paminawas ako, kanira nga chapter. Og taas ra kayo ni, putla, pulo ra ka bersikulo nak. Os kabasong tubig ra gud akong gipangayo nak. But we keep on ignoring God. We keep on ignoring the Word of God. Munang inigabot sa pagsulay, problema, dali kayo tang mataranta. Di naman unta ka mayong pastor, yampo ko. Kung naghatag pa kag room ni Jesus, kung naghatag pa kag time ni Jesus, naghatag pa kag time sa iyang mga pulong. So ingon siya, hinumdumin ni. May verse nako nga, chapter 10:42. Nga bisan lag makapainom kag bugnang tubig. Dito sa krus, ingana si Jesus, giuhaw ako. Pero ang gihatag, suka, bino nga pait. And dili pwede nga, ingon si Lord, giuhaw ko nimo sa imong panahon, la, basa diha, bisag, pulo ka bersikulo lang. And then gabasa ka, pero imong kasing-kasing, butan, butang, manakog basa. Isen pag yun nimo. Nara, muna akong ibasa ron. Napugos daw, naghatag lang tag suka, pait, nga bino, ngadto sa atong Ginoo. You know what? Dili naman na magmatter kung wa na'y gasolinang baligya ang kalibutan. Di po na magmatter o wa na'y humay. Why mais? Wa tanan. Basta kay duna kay Ginoo. Kay siya may magpahiluna nimo. Og duna manggaling mabalaka, aw siya ay mabalaka kay siya ay tag-iya nimo. Pero kung wala nimo siya tagaig panahon, may umantag imposible din yung mga panahon na kay lisod na kayo ni hamay mas imposible katong babaeng tiguang ng wa ka anak. And gisuwat ning mga panghitabo parang naatay basihan. Inigbasa nato kung nahitabo ni pwede gyud ning mahitabo sa ako, ako ning i-claim. Ako ning i-claim. Ing ana lang mga igsuon. So, hatagi gyud og room, tagaig gyud og dapit, tagaig gyud og space, tagaig og panahon ang Ginoo pinaagis pagpaminaw sa iyang mga pulong. Sag mubo ra gyud ka panahon, mubasa ra gyud ka. Una pa ko'y na obserbaran sa akong kaugalingon. Dinhi na ta magtapos magpray nako. Inighuman ako basag Bible. Ya, pray na dayon. Human og pray, cellphone na gani na dayon. Wala gani ka nakahibaw og asa kadapit gabasa. Unsa nga chapter ug unsa nga book. Ngano man, di naman nimo mapamalandungan ang imong gibasa kay dian naman ka dire-diretso. Muna nasakitan kas nahitabo ni Moira og ni en galagot kag ayo sa mga pulis, nganong wala gidakop tong gipaligsan nga gwardya. Siyempre, gwardya ba itong gipaligsan? Di siya ipadakop. Atong nangawat og mangga, tiguang nagidakop. Siya pa do'y gatanom sa mangga. Lagot na kayo ka. Lami na kayong iwilga, lami kayong iapil dito. Mao na, mirise. Kaya nga nang magsigig, tambay sa media. Lisod yun na, basag na ka social media tanan, magtambay. Dapat mangguna, balansita. Natay pulong sa Diyos o atong gipamalandungan ang atong mga gikatunan, gibasa. And then, nakatanaw ka TV, tanaw ka sa Facebook, dili ka maanod imong emosyon diha. Nga naman, na-secured na ang imong room. Na naisulod ang room. Ito na dito si Jesus.
The Bible says, inig-adto niya sa Rome. Ang daotang espiritu mugula, magsuroy-suroy sa mga ugang dapit. Inigbalik niya, pagtanaw niya sa Rome, nahiluna na tanan, og hinlo na, pero way nagpuyo. Mamulakaw siya, mang-invite, og laing pito ka daotang espiritu. Og mubalik sila sulod ato nga Rome. Mao na nga kung daotan ng tawhana kaniadto, mulabaw pa siya kadaotan sa iyang kahimtang karon. Nga naman, why sud? Please make room for Jesus. Kanang kada adlaw na adyo kay word nga nadawat ni Lord. This morning, akong gipamalandungan sa Old Testament, nganong walay doktor. Nganong ang trabaho sa doktor naas pare. Ug ang trabaho sa pare, mao gyapon. Dual ilang trabaho. Trabaho sa pare ug trabaho sa doktor. Nganong walay doktor atong panahon na? Nanas Leviticus chapter 13. Kay may tungod og mga sakit sa panit. Kisay mo check up ang doktor. Dili doktor, mga pare. Kay mga pare kaniadto gihimo sad silang doktor sa Ginoo. Nga sila'y nakaila sa unsa ning sakita, manakod ba ni or dili manakod. Pero kung wa kay gibasa anang tibok adlaw, unsa may imong gipamalandungan ang adlaw? Problema. Bayronon. Balatian. Ang sa palain. Katong nagpost sa Facebook nga kaingon kag ikaw gipanagdungogan. So di gyud ikaw. Imo na silang giproblema. Ngano man, walay room ang word ni Lord. Walay room ang word ni Lord. Walay room si Jesus. Muna nga ang Bible nag-ingon naa sila aning form being religiosity. Kanang religious. Pangailang mga pagkinabuhi ilang gisalikway. Ngano ganito? Walay room si Jesus sa ilang mga kinabuhi. Walay room ang iyang mga pulong. This evening, please make room for Jesus. Dagan kayo ni nga mga scripture sa Bible, especially in the Old Testament, nga naghatag yun sila og dapit para sa mga alagad sa Ginoo. Labi na, ikaw og akong mohatag og dapit panahon para sa atong Ginoo. Nga naman, tanan, nga atong gikabisihan karon mawala ra. Pero kung muhatag ag panahon sa Ginoo, og wala nimo gi-expect nga madawas kinabuhi, imong maangkon tungod kay naaman siya diha nimo. Nabatay nakatunan mga igsoon. Praise God. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Thank you kayo Ginoo sa mga mensahe, mga pulong nga among nadunggan ining kagabion. Salamat kayo nga kining mga mensahe amo gining mahatagan og pagtagad may kinabuhi namo ni. Sulod sa among kasing-kasing og una-una sa matag adlaw magahin kami og panahon, maghatag mi og space, maghatag big room sa among mga kasing-kasing nga dunay kabutangan ang imong mga pulong o Dios naa ka o Ginoong Hesus sulod sa among mga kinabuhi, and surely we will not miss the reward o God. We will not lose our reward o Lord nga giandam nimo para sa among mga kinabuhi. Thank you Lord ani nga ministry sa mga katawhan nga niya karon nga kanunay naghatag og room nga ni anhi dinhi ni hatag og panahon, ni anhi dire ni hatag og space, ni hatag og room nining kagabhion aron nga ikaw o Dios mapadayon namo ang imong mga mensahe sa among mga kasing-kasing. Panalangini baya gyud ni nga katauhan o Lord aron makita sila, makitaan ni sila sa gawas nga ing-ani di ay duna di ay panalangin nay madawat si bisan kinsang nag-abli sa ilang mga kasing-kasing, naghatag og panahon, nag-abli og pultahan sa ilang mga panahon aron makasulod ang imong mga mensahe karon nga kagabion Ginoo. Lord, sa makausapaw, wala mi mahimo kung wala ikaw o Dios. Busa sa kanunay, abli ang amo, huna-huna, mga salabutan, among kasing-kasing. Sa kanunay ang pagdawat, sa imong pagtudlog, mga pagbadlong kanamo. Let us hear your voice, O Holy Spirit, and through your word, unsay mga daot sa among kinabuhi, unsay mga dili angayan sa among kinabuhi, imo ni Ginoo, nga pagawagtangon sa mong kinabuhi ug imong ipuli ang imong balaang mga mensahe sa mga room nga mao nga mga kasing-kasing. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan.
Manindog tang tanan mga igsoon.